Hi mga higala, ako din si Jenny, ang probinsyanang mama nga minsan walang tulog pero may time pa rin mag-vlog. Welcome sa Jenny's Life Vlog kung saan makita mo og totoong buhay o gubot na buhok. Og baby moments na walay script. Kung ganahan mo og tawa-tawa o simpleng buhay probinsya, hala, diri na mo. And don't forget to like, share, and syempre subscribe para hapit ang tanan. Salamat! Pasensya na jud kayo mo sa akong tingog kay murag nagyan kitag bagyo ani ron. No, mao na gid niyo. Basta inahanta at gid ning tulogo na tong anak ko. Ay dugay man kay matulog siya ato sa ning duyan-duyanon. Ay hata maka-proceed sa ato ang sunod na trabahoon. Turn on na to ang light kay ay pa tayo makapang himasa. Nakatulog na manggod ang ato ang kuting maong dere na punta sa sulod. Uy, kagubot basbot. Pero ay na inyo pansin na. Natural lagi na nako gyud. What? Human naman, so ato nang palungon ang suga kay para makasigtas kurin. Wow! So maura na guys, salamat sa pagtanaw.